Gisirad-an ang sityo Langoyon, Barangay Manipis, Dakbayan sa Talisay, gikan sa masakyanan tungod sa lawom nga mudslide. Apan, dunay mga naglakaw nga mipugos gyud sa paglabang. Ang report ni Femery Dumabok. Sukad pa niya itong Biyernes na sinati kining mudslide sa sityo Langoyon, Barangay Manipis. Matag karon og unya, adunay usay masinati nga ginagmay nga mga rockfall. Maong gibarikadahan ang pagtabok sa maong lugar. Nitong weekend, nagpatabang na ang City Toda ug mga barangay opisyal sa Manipis sa Talisay City Police aron pagsiguro nga wag gyud sakyanan o motorista nga makaagyo og kalikayan ang disgrasya. Wa man tuguti nga makaagi ang mga sakyanan ug mga motor dinhi dapita apan adunay pipila ka mga molupyo nga gitugutan lang nila nga makalakaw agi dinhi sa kilid kining may mga kabatuan apan gisiguro nga di usab kusog ang ulan ug walay paglihok sa yuta ug bato dinhi dapit sa sitio Langoyon. Dito mi sa Cantabaco, sakop na siya sa Toledo. Ako nang racket ko nag-host ko og 18th birthday sa among igagaw. Lakaw lang ka safety pero basta ang sitwasyon na to sa bukid safety. Dili kusog ang ulan pero magkusog na gani ang ulan dili na gid mi magpalakaw. Nay mga motorista nga bisan gialihan na ang dan nilugos gyud. Apan ni balik raw sab sa agi kay hapit malubong ang ilang motor. Iyon lang. Bahalag laping lapukon sa man. Naana dami ana. Samtang naabtan sa balitang bisda kining inahan nga bitbit pang iyang unom ka bulan nga masuso. Nihangyo sa mga nagbantay ug nisungasong gyud sa tagatuhod nga lapok aron lang makauli sa Toledo. Gitagbo na lang sila sa ubang kawani sa kontraktor nga nagtrabaho sa nadahilian aron pagsiguro nga luwas ang mag-inahan. Naninda. Dito sa Mercado? Oh. Dili, nasa Toledo. Uli ko kuan bagakay. Sa Toledo? Oh, Toledo. Uli me kay Lunes sa paman. Okay, tribik na. Tungod sa kanunay paghapon nga pagulan-ulan laing pagdahili sa yuta ang nasinati dinhi sa Barangay Manipis sa dili pa moabot sa sitio Langoyon hinungdan nga pipila pa ka mga motorista ang natanggong layo-layo pa sa sitio Langoyon. Anda mo sa mga heavy equipment sa kontraktor aron dali mapadapli ng mga nidahiling yuta ug bato. Ang Talisay City Police mitabang sa hugot nga pagdili sa mga motorista o sa mga nanglakaw nga mulabang ilabi na kun kusog ang ulan. Uban ni June Solon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.